Sige daw, patanawad ako sa imong gisayo sa PIB, ano nakapasar ka? Oh my God! Matay. Murag di naging ko maalkansi sa akong itik. Nindot na kay production sa itlog. Lamias paminsar eh. Ayo! Oy, Boss! unsay ato? Ay, boss, nakoy tuyon ta sa imo ha ba? Dol ko ha? Kanang boss, imuhanin kaning itikan dere boss. Mutana ka? Kitabit ako naglingkod dire, mangutana pa jud kin sa laing tag-iya. Aw, gani imuha jud ni boss no kanang di ba dako man production nimong itlogan dere boss? Aw. Tama ra pod. Anong mangutana man ka? Basig pwede ta makapalit sa imuhang itlog dira boss ba? Itlog? Oh, Unsa man nimong itlog day? dili ano magun boss kanang pang sa eskwelahan ba, project ba? Baligya og balot. Baligyag balot. Oh, himo og balot. Aw, dili ko kahatag sa imo ana. Ano man? Kaya ako, negadikosyo po balot. Ug mo negosyo wa balot, di ako nimo negosyo ana. Dili ta pwede makahangyo bisag gamay lang da pang eskwelahan naman guna boss. Bisan pag pang-eskwelahan na. Makuhaan na bisag gamay lang akong itlog production dia. Mapiktuhan ako negosyo. Tuha pa mo boss eh. Isang klaseng tawhanan eh. Nagbatasan ni mo boss oy. Di ba ako nagsigrilyo boss? Ay, nagpalag diha. Ako aning baluarte. Ning hangyo ra manggutang nga pwede ba ta makapalit og itlog balot dire na pud ako gikan na tong niyang semana. Gahi. Unsa na si mana? Wala dire ko nakakita nga naiitika na tong niyang semana ni Suroy mo gugod. Ni Suroy ko ba tong niyang semana? Alay. Klaro-klaruhan na yung mga istorya ha. Asa man dili jud ka magpapalit og gamay nga balot ay itlog sir? Gahiya po ni mo istoryahon. Oy, kapila ko magsulti sa imo nga di na ako naibaligya. Ako mismo naganegosyo ko og balot pod. Pastilan. Mas stress man tayo yung style eh. Ay, pastilan sa mukha ng tuhana. Manghod! Sa man ya? Pagkalabli. Mangod ni mo? Sa day tuyo ni mo ya? Dili manggod ba si boss ba? O sige pangalan nimo boss? Ay, kuan ko. Sir, si Kuya Dens. Kuya Dens ba? Dili man day siya mamaligya og kanang itlog doon niya sa itik, di siya makabaligya sa tuwa. Wala, saan na to niya? Yung saan man nimo na yung project nimo sa research nimo. Balot jud ay kailangan di ay. Balot gayano ka sa business plan na mo. Yung saan man ni mabagsak na jud ka ana. Bagsak juga niya ba? Na mao na lagi. Pero sa PE nimo, pasar ka sa PE nimo. Pasar ya eh. Unsa di inyong gibuhat dito? Sayaw-sayaw. Sayaw-sayaw. Oh. Sige daw patanawad ako sa imong gisayo sa PIB ano nakapasar ka? Matay, murag mahurot akong itlog ron ba? Oh my God! Mona? Mona imong sayo sa PE? Mara to ya? Pila man imong score na di ay? 100 gani no mo yung nakapasar. Saon ta man bahalag mabagsak kasi imong itlog oy sige na lang. Ay, dili! Dili na siya pwede yung bagsak. Mubaligya akong itlog, pre. Sure ka Kuya Dens? Oh, mubaligya akong itlog kay ang buutan nga estudyante, dili pwede nga bagsak. Dili pwede madaot yung future. Dali lang kayo. Magkuha sa akong itlog para sa iya ha. Dali lang kayo. Lingkod mangod. Karon ginakuha na taog ka ng kuaanan ng itlog. Yo, yun ko. Dili mo maligag itlog. Hatag malagi. Ana Diyos ko nang kinabuhi sa tao, usay di ka kasabot. Dara. Para sa iyang future. Oh. Dara. Uy, itlog para sa inyo ha. Daghana ni Kuya Dens uy. Daghan kayo. Uy, dili para sa imo ha, pre. Para ni sa iya ha. Unya pila man eh. Ayaw na. Wala na, no need to pay. Unsay no nito? Oy, unsa may bayad gali na mo ana? Dili, ani na lang. Ngunit para ko digang. Pangayoon na ako ang iyahang number. Cellphone number? Cellphone number. Ay sige, tagay cellphone number manghod. Cellphone number. Tagay mo na. Cellphone number. Cellphone number. Oh, kana. Pwede apilin po iyang Facebook. Facebook? Facebook na lang po gan. Madala ra man ka sa manghod nga siksi kayo.
na Facebook nimo. Sige na. Sulat mo na. Basta libre ni ha. Wala bayad na, okay ra kayo pre. Darit mo kayo ni siya, uy. Nya, tara mangod, ato na ta. Nya diri sa mi Kuya Dens. Dali lang. Salamat ha. Gang, i-chat ni ka unya gang ha. Sige, sige. Diri sa mi, salamat. Stoy! Pabalik kayo mangot sa simana ha. Kadaghan pa og itlog ihatag sa iya ha. Bahalag logi. Basta makakita ko sa iyang mangod nga piti-piti.